4 versikulo 17 hangtod 32. Bagong kinabuhi diha kang Kristo. Busa sa ngalan sa Ginoo, uhagon ko kamo nga dili magkinabuhi sama sa mga dili magtuo kansang mga hunahuna walay hinungdan ug kansang kaisipan na naa sa kangitngit. Nahimulag sila sa kinabuhi nga gihatag sa Dios kay wala man sila may balo niini tungod kay wala man sila namati. Nawad-an na sila sa kaulaw, nagpatuyang na lang sila sa bisyo ug nagbuhat sa tanang kalawayan. Pandili kini mao ang inyong nakatunan